Ano eh, kuha mo dyan. Minaga the best ni mo. Musikat ka ni. Ako may kakuha na. Ako yung director ni mo. Si John Ticalon. Oh. John Tikal. Klaro gitu. Sugid eh, sugid eh, sugid, sugid. Sa imo gitu atau bang ba? Sugid, sugid, sugid. Ala, ang sugid mo pag ipokus. Wa mang ipokus sa gabi mo nagon, ato mang ipokus. Oo, kami ng ano. Oh, oh. Audience, oh, ang audience. Di ba mati? Audience, oh, ang audience, oh. Tikal, ang kugun, ang kugun, ang kugun. Oh. Si Rincho ba? Si Mano, si Buboy, magudi siya kayo, ano, pero Gabista sa Basay ba karon kay Facebook ng mga katawag. kapag binaw to siya. Ay huli ba yung binaw ng maestra. Di sa Basay siya ka maestra. Karon kay sa unang panahon ko yung mga sa unya. Wala pa pa ba ni kabayo pa. Kabayo pa. Karon kay yan. Nya kay karon ni sa balabal wa sa mga kami sa balabal. Dahil ba mga katong baga, dahil ba duma. Tama yung sa ka katong tapoy nito na ay sa kabayo tantan dito na. Sige ministro. Kasi puli gid ang ministro, puli jud sa binaw. Audience, ang audience, audience. Kaya na masakyan dong. Lantaw ning kaning driver sa ako sa Tanzania. Sino ba kayo? Siya ma'am. Pasakay ko rin ma'am pero natay kondisyon. Pa? Siya dong. Asa may kondisyon mo? No? Siya ma'am. Makagit ako gon anak ta. Siya agrari kanon dong. Pagit maestra ko niya. Amo na ino ibuhat. Talay na yung ma'am kay wala may lain na masakyan ka. Ako naman gid. Sige una po sa West Lake. Uli ka ron. Isod ng uli. Sige daw ma'am. Kay sakay jud ang bay. Pagdagan. Pag-abot sa alis. Yan naman ang driver sa tanong pamilya. Siya ma'am. Gogo na ma'am. Ciao. Gogo. Wa tamay mo. Bira. Sos kaman. Dagan pa ni kabayo. Sos pag-angat. Kita lang gogo ni laki. Siya dong ay ma'am, gogo na pod. Bira na pod. Ciao gyud tamay mo. Gogo man. Sos karon kay abot sa kapalayon. Kugon niya po. Ano siya? Napuno nagkugo no. Ma'am. Gogo na pod. Bira na pod. Ayaw ko tamay mo. Kaabot sa sito. Tapos karing laki, kaya nangalang na kayo, hindi naging makaya. Tapos karoon kay, pagdagan sa kabayo, abot sito. Ang maestro mo nakakinis kugon. Siya dong, kugon na pod. Ano ni galing, nag-driver sa to niya siya. Kugon ha? Bisag tanglad. Kugon na mama, bisag tanglad. Di ba tanglad na kalat? Tanglad. Kugon na mama, bisag tanglad. Dia sa balkon.